produkto nga inato ug ginama subay sa katako sa mga magtutudlo gibida sa tanang dibisyon sa DepEd Lukop Rehiyon. Kini ubos sa contextualization program isip pagpahaom sa ilang gitudlo ngadto sa mga estudyante. Ani ang report. Beyond the usual, ang mga learning materials alang sa mga tinunan. Mugna kini sa mga magtutudlo isip tampo alang sa mga best practices sa mga eskwelahan. Dili ikalimot nga daghan gyud no ang mahadlok sa mathematics. Pareha na ako no. Usa na sa ko ang gikahadlokan nga subject apan sa gihimo sa mga teachers sa Mantawi. Kinsa may mahadlok ani na sa ilang mga visual aid. Muni ang ilahang visual aid sa mathematics nga matawag natong friendly. Learning is fun. Apil na ang mga numero nga gikaintapan sa uban. Sa kanindot sa disenyo, mahimong higugmao na kini sa mga tinunan. Nagpasundayag sa mga ginama sa atong mga magtutudlo sa field sa ilang mga instructional materials or learning materials or resources nga contextualized o localized. Sama sa uban, nga mga tunghaan ang pagpalambo usab sa teknolohiya isip gamit sa pagtudlo ang itutukan sa DepEd Cebu Province. Ang sa Cebu Province Division yun, ni-focus me on framework sa atong curriculum, particularly gi-customize ang atong mga lessons according sa needs sa mga bata. Managitawag siya IC Cebu for Cebuano learners na siya. Dili lang sa academic apan sa extracurricular usab nga magamit kaayo sa mga tinunan gikan sa mugna sa ilang mga magtutudlo sama sa mga kalanunon nga produkto sa mga tinunan sama sa pintos ug ubang pagkaon sa Bugo Division. Sa amo lang booth daan, naanadyo'y gikan ni siya sa mga products sa kada eskwelahan, which is ang ilang gitudluan po ani sir ang mga bata. Ang ato ang nasa gawas ang atong mga booth no nga nag-showcase sa ilahang mga learning materials sa ilang mga best practices sa kada division para sort of benchmarking among all the division offices. Samtang iladlan usab sa mga school managers ang ilang mga programa atol sa tigom nga gipatawag sa DepEd sa Rehiyon 7. Kauban si Jun Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.